Lalo na. Mayong buntag at salamat sa ako ang kuya sa manto, amandiri. Naligo pa siguro. Kapatid, salamat. Maayong adlaw. Magsibuhano na lang ko sa mo Tagalog ra bagyug ko. Ako na lang ni isaksak sinagol. Kay gahapon gamay raman ta gahapon. Karon mura naman og daghana. Pero katong akong lecture gahapon, wa ka bati ang noabot gabi. So naa pa YouTube sa It's Global World GOI 101, inyo na lang nang i-kuan kanang i-add friend para makita ninyo dito tanan ang mga event unsa ang It's Global World GOI 101. Ang GOI, Government Office Investigation. Isa akong general consultant ng federal. So, ang problema nato maoy atong sulbaron. Kay kung magbalik-balik gud ta sa akong amahan o sa ako kong lolo, base ng akong amahan inyong amahan, ang akong lolo ninyo. Nawa lang ta magkailhanay kay isa raman ta kay ang pagkiusa man nga to ang gianhi dinhi. Kailangan magkahiusa tang tanan. Kay ang ato ang gitawag ay amahan sa langit, si Aman Jehovah Alpha Omega. Ang tatay namo si Santiago, gigamit lang pud to ng amahan sa langit. Og dinhigog ko matabunan man ko aning haligi. Diri na lang siguro ko para makita ninyo yung aking kaguwapa. Yan. Alakpak! Ang kanang mga awan-uwan sa Surigao wala mamalakpak, kulay kintal. Katong kay membro sa wanuwan may kintal na to. Nakasitilight kayo lahat sa United Nation. Kuha na yung mukha ninyo ni tatay. Yung tatay namin ni kuya, si Papa Tiago, nasa ibang nasyon. Darating yun na si Santiago, siya si De La Concepcion. Siya si Arjano de la Concepcion. Pag muadtog dinagat. Pag dinhi siya si Santiago Eclio Senior. Mali. Si kuya nagdalag senior, bahala siya. Karon, dili na ninyo libugon ang inyong huna. Kay ako namati man ko gabi Maghigda ko namati ko sa inyong mga problema. Ang inyong mga problema tanan, mga katribuhan, kita tribo ta. Unsa tatan na tribo? Pilipino ta. So, ang atong tribes as Philippine, dili man ta Amerikano. So, dili ta tribes ng United States. Tribo ta ng Pilipinas. So, naglain-lain lang ng grupo. Ang tribo. Ang unang tribo nga nagitukod ay Alimaong. Yan ang pinakauna ha. Alimaong tribes. So balikan nato ang Alimaong tribes. Kasi ang katong Alimaong tribes mautoy gidala ni De La Concepcion. Kasi ang tatay doon, siya yung pari sa Kristan. Ang sa Kristan niya si Martinez. Ang pari si De La Concepcion dito sa Alimaong. So anita dinhi sa atong sugilanon. Kay kung mudiretso gud ta og pasalamat ta sa ato ang Dr. Jose Rizal. Kinsa bagyod si Dr. Gat Jose Rizal. Dr. Jose Protasio Rizal. Kinsa bagyod siya? Ako namati sa inyo. Pero na ako'y tawagon, mutaas lang ang kamot. Kasi question and answer. Kung makatubag sa ako ang pangutana,
libre sa ID sa 101. Kinsa ang dili membro? Kay akong pangutanon tungkol kay Rizal. Pero kung walay makatubag, akong pangutana, akong tubag. Walay palakpak. Muna magamay ra kaayo. Ilista, Ardi, ang namalakpak na ay kintal. Sige ba? Sige, lista. Ang walay na malakpak, no need o kaninayo. Ha? Naintindihan ninyo yun, hinapon yun. Walang pera. Ni ata dinhitanan para sa pagkahiusa. Dugay na ko paabot sa akong magulang na wanhi dinhi sa Maginda. Unsaon man, wa pa man sa panahon nga ako muanhi. Naa may panahon, naman tay protocol. Kung gingon pa, protocol. Kay naatay time, naapo tay oras. Nga ako, ni ako sa inyong atubangan. At naapod mo sa akong atubangan. Nga ako mo pasabot sa inyo nga nung nagkagubot kaning atong kinabuhi karon. Unang-una, gobyerno. Kung saan yung gobyerno? Lokal. Ang H Global World GOI 101, dili local government, national, buong mundo ang gidala. Kay kanang 101 mao nay mosulbad sa inyong problema. Unsa inyong problema? Lupa, kwarta. Kwarta, lupa. Lupa, kwarta. Kinsa to'y giilugan og lupa? Modool sa arde magpalista at ibigay kay kuya. Kay si kuya, siya yung presidente sa tribal. Maaprubahan ang inyong problema kay nganong giilog. Basin katong nag-ilog, mao gyud putoy pinakatag-iya. So, mao nang wa magkasinabot. Og naay papel katong nag-ilog sa inyohang area, mao na pagsabutan. Kung wala naman sila'y papel, kamo na ay papel, ang mutabang sa inyo ay ang 101. Paingon sa presidente sa tribal. Kay tabangan mo sa 01 daspor na titulo. Para kanang nag-ilog, naman tay korte, adto maghusay. Kay di ra ba ta mahibalo og kuan karang mutanom og yuta. Wa man ta ipanganak na may bitbit na tanak inumkom itanom. Tapos nudako. So mao na kay tungod sa kadaghan nato karon sa kalibutan, nag-ilog-ilog na ang mga katawhan. Luoy kayo tong kuan kanang usa ka dato sa Bukidnon nanawag sa amoa dito mi Surigao nanawag. Nangayo og tabang kay ang ilang yuta ilogon kay unsa to na project ni hindi ko inano ni minainset tong ano nila. Kasi ang taga-ilog diyan sa Bukidnon si Subiri. Manay tinuod diyan kay Subiri sige treasure. Onya kamo mga lumad buhaan mo og yuta. Kung naamoy titulo, naamoy papel, isirox lang ninyo, ihatag ninyo kay Kuya Abraham at ako na check upon tagaan ta mo og 01 daspor na titulo. Para kamo yung maging tag-iya. Kasi wa mo kahibalo na ang inyo dayong ninuno caretaker ng amahan ko. Onya katong nusulo dili sila caretaker kay kani kadaghanan sa mga lumad wa gyud din tao'y pinag-aralan daog-daogon lang sana ay gieskwelahan. Kay wa man tayo grado, ilan na lang tamak-tamakan. So naamoy rescuer. Ang inyong rescuer kaming magkapatid. Kay si Kuya, di gyud makadesisyon sa inyo tanan kung wala ko. Mao gyud nay kasunduan namo sa among amahan nga moabot ko og Maginda, mao na ni ang pagkahiusa tanan. Karon ang kanang inyong problema si lupa pag abot kay mag-declare man tang federal, mas lalo kamo magka-problema. Wala na mo'y lupa, wala pa'y kwarta. Kaya ang
ang inyong piso na kwarta, di na gyud na madawat. Naaman to akong gi-explain kahapon, yung kintal, dollar yun. Kintal money. So ang kintal money is 5,000 ang baylo. Naabatay ipalit sa 5,000. Ni ako, anak ako sa inyohang ginaludhan. Nag-ID ko. Wa man ko ikabayad og kintal. Maunang nagpa-ID ko. Magpa-ID mo para patas tang tanan. Kay kaning tuiga, dini magdugay. Bilang na lang tag-adlaw. Kaya ako nagsasalita na. Maskin pagkinsa nga gobyerno, muatubang sa ako. Dili ta mahadlok kay naatay dokumento. Kanang naglingkod sa gobyerno, gibutara na ninyo. Kamo no butar, kamo ang giilugan, unsa may tawag ana. Gidaog-daog mo. Mauna di aha. Karon, ang nagdaog-daog sa inyo kadaghanan, naapod naglingkod sa local government. Kay ilahang gipairal na akuno sila sa gobyerno. Unsaon na lang ang balaod ng Dios? Unsa man di ay sila? Balaod ba di ay sila ng dili maka-Dios? Nganong daog-daogon man ang mga taong pobre? Kana sila nudato dahil sa korupsyon. Manay tinuod dia, kung mudagan ka, file ka COC sa kumilik, nudaog ka. Kinsa may nagpadaog sa imo? Ang imong barangay, ang imong munisipyo. Dili man ni laing siyudad ang nagpadaog sa imo. Ang presidente. Buong Pilipinas ang magpadaog sa presidente. Karon kung nangawat ang presidente, kinsa may nagsugo nga mangawat ang presidente sa kabanang bayan, kamo. Kamo ang nagsugo. Kay nga naman, luputar man mo. Karon nangawat, tugod og balay, daghan property paliton, daghan sakyanan paliton. Kamang taon nga nagbutar, agi-agihan ra mo, mari lang paligsan pa mo sa iyahang driver. Maunang dakong mali. Muna niingon ang Ginoo, pag-uhon ang tanan. Kay niingon ang Aman Jehova, pagalinisan ko ang aking kaharian, kay gihugaw-hugawan sa mga katawhan. Karon naglimpyo ta. Ang tao, mga tao, maski naa pa sa 101, ang 101 is number ng Panginoon, number ng Ama na ibinaba sa lupa, na siya yung maghari. Ngayon, nagamit man mo Rizal, kinsa si Rizal o si Kristo. Anong ugnayan ni Kristo at saka ni Rizal? Anong ugnayan ni Kristo kay Aman Jehova? Anong ugnayan ni Aman Jehova ni Lolo Ugo? Walay makatubag anak sa inyo, maskin pa ang kuya ko. Dili man sila ang kausap ng Ginoo, ako man. Nara sa inyo, tuo mo sa dili. Tuo na lang para madali. Di na mo magbagot-bot. Kaya ang wa kasabot magbagot-bot, pero ang nakasabot nahimuot. Palakpak! Pag-arang, daghan. Nakasabot. Katong wa pa mo palakpak, wa pa to kasabot. Karon, ato ning himay-himayon. Kaning atong programa ni sa Diyos, gisugo lamang tani, gihimo lamang tayo ni instrumento. Sa atong pagka-instrumento, ato lang ning pag-istoryahan o tinuod. Ha? Unsa ang linlang ng mga tao na sa gobyerno? Namatay si Ruben, namatay si Marcos, wala mamatay si Ruben o si Marcos, still alive. Ang gilubong sa San Jose, si Alfredo Reyes, na duplex ni Divine Master. Ang gilubong sa Batak, Ilocosur, wax. Gibutang sa aquarium para dili matunaw. Pag-abot ni Duterte, gilubong dahil sa blubok.
Wala sa ilang blue book. Niya sa ako. Ako naman kita to sa inyo ang blue book. Ang nakakita ato, maswerte. Ang wala makakita, share na lang. Hung ba? Kung update mo kahapon, ipicturan ninyo. Na mo ebidensya. Wa man mo mag-video, wa man mo mag-picture, kay wa mo maniwala ang nagsalita sa stage. Mao na diha, magprangkahan na lang ta. Dili pwede presidente mo declare ng federal. Kay wa sila kasabot unsay federal. Federal father divine rights of law, the law of God. Not the law of local, the korte, nothing all. The law of God. Who is the God? Who is the name of God? Kung nakailam mo sa Ginoo, please stand up. You come here and then my question, you answer you. Magpasabot ani, magsinabta na ita. Doon na tayo salita gabi, naghamon. Asa man to? Dili maghamon-hamon kay niya ta diri sa Pinoy-ana ng among amahan. Niya ta dinhi. Ako kung dili ko anak, tauhan din ako nagtulad ninyo. Pero ako ang isang anak na magdala sa inyo bilang inahan sa kalibutan. Kay kinsa man di ay ang tanglaw ng pamamahay. Di ba inahan? Kinsa man ang maghanap buhay, di ba ang amahan? Kung naamoy amahan, naamoy inahan, naamoy lula, naamoy lulo, ang Ginoo maupod. Naay anak, naay amahan, naay lulo. Karon, dirita kang Rizal, para makasinabtan na ita. Nagasabot ba mo aning porke? Porma na, laki. Kaning ke, tulo ka ke, porke ni sa Mangilay, Sambuanga, Sibugay. Ang nagdala sa porke sa Sambuanga, Sibugay, isang nagbitbit po si Florencio Marindoki. Na si Florencio Marindoki, siya si Don Ruben Ecleo. Siya si Divine Master. Nagdala sa porke na ang tagagawa ng material sa porke si Dr. Laway. Na ang iyang buhaton na formula, i-its ako. Huwag niyong sabihin ako nagpatotoo, nagsabi lang ako ng katotohanan ha. Katotohanan, hindi nagpatotoo. Kaya kung magwala-wala ta, wala-wala mo. Karon, kaning porke, tulo ni kahari, King of Kings of Kings. King of Kings of Kings. Porke. So, gigamit ni Apo Marcos sa agriculture. Mao na ang porke. Gi-materialize agriculture. Sino ang mag-release sa agriculture para sa lumad? Para sa kabuhayan ng mga katauhan? Si Apo Marcos. Pero ang hataga ng para-releasing kay kani si Marcos Rogelio Abran, maumay nulingkod hanggang 22 years, kawatan. Kawatan to. Tagaan ng budget sa nasyonal. Kupiton ni Abran. Kaya in taon, itong mga lumad, nagpaabot, labi na kung kamo in taon leader, kamo in taon kuan, sa inyong lugar, inyong barangay, unsa ba? Unsa man ang inyong gidala? NCIP. Indigenous people. Unsa man ang indigenous people? United Nation.
UNICEF. UNICEF. Mismo presidente ng UNICEF ng Amerika nakipag-meeting sa akin. Ngayon lang ninyo to malaman kasi ngayon lang ninyo ako nakita. Ngayon lang din naman ako dumating. Atong isang adlaw. So, parang 3 adlaw na tayo ba eh? Oh. Kaya sana, yung aking ipaliwanag sa inyo, himay-himayin ninyo. Himay-himay. At ilagay sa isipan na sana kayo, kami, ako, mutabang. Mutabang sa inyo, sa inyong kalisod. Una, lupa. Unsa man ninyo pag-ugmad, unsa man ninyo pag tanom. Nga naa may baril. Ilugon man sa inyo. Mao na'y problema nga dako. Mao na si Kuya, alam ko ang problema ni Kuya. Nakita ninyo, ang nakakita adto, nga gitagaan ako si Kuya ng 01-4 na titulo. Kaya wala man kay Kuya ang dokumento, niya man sa ako. So tagaan si Kuya, para siya dire, ang dokumento niya, kamo, libre mo balik-balik, sulod, di mo harangon din ha. Kaya ka na akong mangharang god, nagpakuan man lamang na kulang na sa pansin, kulang sa pagmahal, kulang sa kuan ba? Eh siguro kung inyo nang kuanon, pasabton, musabot na. Ang kaso lang, wa kasabot mo na nagbagot-bot. Kamo makasabot sa akong istorya, mahimuot mo. Pero ang wala kasabot, magbagot-bot ba? Bagot-bot, pag uli sa inyo, mag-inom pa nagkulapo. Ha? Mag-wild pa na, kaya wa kasabot. Sabton ninyo ang akong gimensahe. Kay Ginoo man ang inyong gitawag, Ginoo man ang inyong pagmisa, di nato isama ang kaliwa. Kay Ginoo man atong ginabanggit. So ayaw banggita po ng igsuon sa Ginoo kay anak po na sa amahan. Tentasyon lang na. Ay nabay anak ka. Mag-member ko sa 101. Isa man ang 101. Piki man na. Ha? O niya, ang katupong gisultihan mo sumbong sa ako. Patawag. Okay. Naman mo sa 101. So imbestigaran. Kay Government Office Investigation man ang GOI mulimod na o karon ang nagsumbong siya tong nahimong dautan kay ang gisumbong mulimpyo man to mao na mag-report gani recording ka-record para kadtong nagsumbong at ang gisumbong pamatian dito sa korte. Nagsumbong mo, nagdala mo dire, magsumbong mo kay Kuya. Nya si Kuya po magsumbong sa ako, problematic po si Kuya diri siyang yuta. Tao naman lang nato ni, ato na lang ning duyan-duyanon. Mao na diha, magsumbong mo dinhi sa inyong presidente sa lupa na amoy naka-record na inyong kuan problema. Tapos namoy papel, Xerox lang, tapos matabangan mo sa 101. Karon ang magtabang sa inyo, wala na ilusot ang tao kasi 101 na tayo lahat. Karon lang ninyo na laman ang 101. Pero si Kuya, alam na niya yan kay giswelduhan man sa 101. Dili po di Kuya maipasabot ug unsa ang 101. Basta dawat lang yan ang sweldo. Basta 101 company, basta giswelduhan mga military 101. Ganun lang yan, basta nakakaon. Unsaon man karon kung pag-uli na mo sa Surigao, sunod adlaw mamalik na pod mo. Ang inyong mensahe, nagbalik-balik ra mo. Walay isang tuldok. Karong tuldukan natin. Kaya inyong lupa, una, di mo katanom. Maghatag mo kay Kuya og dokumento. Papunta sa Arde, saka punta sa akin at babasahin ko. Gagawa lang ako ng report. Kanaugan mo ng titulo, 01-4 para maluwas ang inyong panginabuhi na wala gyud kuan sa inyo kanang gingon pa harassment, hadlokon. Yung taon kay kita pod mahadlok og baril. Di mo mahadlok og baril, tagaan pa mo anting-anting, maski pamusilon mo. Digyod mo mga ego.
Mao na diya, depensa. Self-defense, kay mulaban mo. Tabangan man pud mo. So, kuha na lang, depensa na lang. Nangilahang baril, mga guba. Na di na makaigok pa. Kay daghan karon na mga kaigsuuna nato, libog ang ulo. Di nato libogon ang ulo, going to straight sa Ginoo, sa Amahan sa langit. Dito ta kay Rizal. Ay, baka malimutan nato si Rizal. Ito si Dr. Jose ang PS Protasio Rizal. Nasa ko'y salaysay aning Rizal. Kaya nagkatawa ko sa inyo sa hindi mo banggit ni Rizal. Kana bitong mo eskwela ta, ambot ka sa inyo no, eskwela mo grade 1. Ako na experience ko pagsulod sa room, bingon dayon ang maestra human pangadje. Class, kinsa ang nasa ibabaw ng blackboard. Bingon po dayon ang mga estudyante. Si Rizal. Ako di kumutingog. Di sa man gipatay si Rizal. Bingon po tao ng mga kabataan. Sa Lunita. Bingon po maestra. Very good. Kutindog ko. Di ko maestram taka bulok ka. Bingon dayon maestra. Anong bulok man ko? Naaday Lunita sa una. Yung ba yung mestra, naaman, kupataka lang ka. Kung sa may ngalan ni Rizal, siya Dr. Jose Rizal. Ikaw mali pa rin, napagyapoy kulang. Siya nga naman, Dr. Jose Protasio Rizal. Kinsa man si Rizal o si Cristo. Siya ang sa may ugnayan ni Cristo o ni Rizal. Ikaw maestra lagi ka, ako estudyante. Grade 1 ako time na yon. Nga siya, estudyante lang ka. Unya, musukol ka sa ako yung maestra. Ikaw mo kumusukol sa imo, ma'am. Nag-istorya raman ko sa imo. Aday karon, kaning akong maestra si Mrs. Lumbatan, kay mag-away man gyud may kay namatay lagi si Rizal sa Lunita. Ikaw dili lagi, ma'am, Lunita, bagong bayan. Kay wala pa man ang Lunita, bagong bayan man. Di man siya musugot og bagong bayan kay Lunita. Aday ingon siya, sige, kung bright ka, ansiri na. Nansiran man akong test paper. Hatag niya sa principal. Karon, nahimo kong grade 2. Wa ko kahuman o grade 1 sa katuig. Nahin ko, isa raman po gyapon na mo ang room. Kay grade 1, grade 2 mandala sa maestra. Mag-away na sa sa maestra. Away. Kung bulok yun ka na maestra ka. Siya ka nung bulok man ko. O na, pasang awa ka. Sa estudyante lang ka na ako. Maski pa estudyante ko. Ibalo man ko. Siya, test paper. Hamun-hamunin mo ako. Ansira na po na ako. Test paper sa grade 3. Di grade 3 na po ko. Reklamo ang principal. Siya, dili, pwede ka mag-grade 3. Sa maning bataan sa tutorial. Iko dili, yaman kong gaway. Ato ko sa grade 3. Siya, dili, humanunin mo ng grade 2. Huwag ka kahuman o grade 1. Unya, ato na po ka sa grade 3. Humanon ng grade 2. Lagi human ang grade 2. Pero away, sige away. Pagka grade 3, doon ang ko sa pikas na room. Ang akong kaaway, ang ako ng maestro na principal. Away na po mi. Away na po mi sa principal. Kaingon man siya, 1 plus 1. Ingon po ng estudyante. 2. 2 plus 2. 4. Din, nutubag ko. Ingo sir, maestro man ka. 1 plus 1? 2? Siya Kaya hubara ko na, sir, ang 1 plus 1. Kay 1 man na, 1 plus 1. Didili na sir. 2, nganuman. Duha man na kauno, di 11. Away me. Ingon siya. Ikaw pipito. Salbahe ka. Ingo sir, dili ako salbahe. Dituduan lang ka, kay bulok ka. Principal ako. Ingo, principal lagi ka. Teacher ka, bulok man ka. Pero kung uno-uno, yung ka 1 plus 1, 11 man na. Away na po me. Siya, ikaw, pilusupo ka. Ikaw tagay kong test paper. Tagaan ko niya test paper. Punta na po grade 4. Ingon siya. Lisod taan eh. Wa ka mo tapos o grade 1. Punta ka grade 2. Tapos grade 3. Wato na po ka grade 4. Ingo nung saon man na nato, sir. Mag-away man kita, sir. Kay Musliman. Ingo, bahala ka, sir. Kaya ang akong buhaton, di ko miskwila.
Asa ko akyat. Ato ko sa nga sa bayabas kay dahon nagtago. Puro man bunga. Sige kung kaon-kaon. Bunga. Sulat-sulat po ni mga teacher o homework. Sulat po kong homework. Pagkaugma, linga ng teacher, class, pass your homework. Ay, ito yung homework ko. Makabis ko lagapon. School ako po. Wala ko yung kit eh. Ingaw na siya. So ka na kahit tagulilong.